Ang atong ebanghelyo karon usa ni ka practical ka bahin sa kasulatan. Ilabi na para sa mga misyonero, no? Mga pare, mga madre, ug ang mga nagalagad sa simbahan. Ano bitaw nga you left something. You left people. You left land. You left everything. Kining pangutana ni Pedro sa Ebanghelyo, very human yun ni siya. No? Kasagaran ka mangutana man ta, Lord, ihadag na nako tanan. What's in there for me? There is a little selfishness, pero kinahanglan yun sure ball ba? Nabatay share in this pag-alagad. Nagsugot ko sa akong formation sa pagkapare sa SVD kani adtong 2005, no? Nibiya ko sa akong pamilya, then sa akong kaugalingong nasod na niabot sa Pilipinas. 10 tuig na ko sa Pilipinas, no? Napulo ka tuig na ko diri. So, dugay-dugay na po. No? Naputi na nanay uban sa akong buhok. Diri na nahitabo. No? Practical ni og makarelate gid ko kaayo kay sukad sa akong pagbiya sa akong kaugalingong nasod ug family og puyon ako sa Pilipinas as a student and as a religious missionary priest, na feel good na ko ang gisulti ni Kristo diri. Kay gahuna-huna gyud ko nga sa paghatag nako sa akong kaugalingon sa Dios, sa pagalagad sa Dios ug sa iyang katawhan, takuni kayo nga something ba, no? I thought it was so huge nga I gave my life, I left everything. Pero sa tinuod, it is the other way around. It is God who is giving me everything. Nga na, no? Una, siyang nagatagan ako og bukasyon. Unya, gatagan pa jud ko niya og 100-fold sa gamay butang nga akong ihatag kaniya. Life, time, and everything. No? Imperfect pa jud ang akong gihatag. Pero perfecto kaayo ang gihatag sa Dios ug balikan ako. No? That's how generous God is. When we think that we are doing so many things for God, God is doing 100 times more for us. Kinahanglan na ana sa atong hunahuna. No? Mga kaigsunan diyan ni Kristo, kung gusto ninyo i-check kung you belong to God ba, no? I-check ninyo kung pagtanaw nato sa laing tao bisan kinsa pa na, usara na kailhanan, if you really belong to God, you will see God in everything and in everyone. No? Una-una kini as you go throughout this day. Yes, pasalamata sa Dios sa tanang grasya nga iyang gihatag. Tinuod gyud nga buutan ng Dios, manggihatagon kaayo, caring and loving. No? All we have to do is give the imperfect little we can give, and God will give us the perfect big time. No? Magalagad ko sa simbahan, no? What is there for me? Nakoy gibuhat nga maayo, what is there for me? Nitabang ko sa akong mga kaigsoon nga nanginahanglan, unsay na diha para nako? We always ask that one. Because we want to get a share. No? Kaya feeling na to, God has to be fair in dealing with us. He is more than fair. He gives more than we deserve. He gives more than we expect. Mga kaigsuunan, sa Ebanghelyo, wag yun nagingon si Kristo nga, ihatag ko ninyo ang sayon na kinabuhi dili. Ihatag ko nimo o ninyo ang hayahay nga kinabuhi dili. Nakasulat sa Ebanghelyo, no? Bisan tuod ug lutuson siya. Jesus didn't promise easy life. He promised life in abundance. Spiritually, physically, emotionally. No? Basin, kahuna-huna ta, no? I am a priest, I'm religious, I'm a very faithful Christian. Una sa katapusan sa imong kinabuhi, you are alone sa imong kwarto, no? Ug namatay ka, na ikaw ra. Pero wag ka hinumdum nga na ay dagang anghel, no? Adiha
sa tapad nimo, naguwat, nag-cheer, welcoming you. Mga kaigsuunan, sa atong kinabuhi, na ay mga butang, nga kinahanglan nga pamalandungan gyud aron masabtan. No? Deep within us, there is something bigger sa palibot nato. There are things that we don't see. Let us always think about being with God, around God. Ug sa kanunay, no, madawat nato ang 100-fold, 100 times nagisaad ka nato ni Kristo karon. Don't stop giving the little you have. Para kay God, ug sa atong isig kaingon. Kay sooner or later, moabot gyud ang 100 times more. God is generous. God is fair. God is just. Ang atong buhaton, let us give what we are. Let us give what we have to God and to our fellow humans and to the universe. Aron, we will taste the generosity of God. Kaya nga atong Diyos nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atong kadaadlaw nga kinabuhi. Allow yourself to be loved, saved, and cherished, and cared for by a God who gives more than we deserve.